kapuso karong buntaga atong mahinabi ang grade 1 teacher nga nag-viral online tungod sa iyahang video while nagatudlo sa mga bata. Lingaw kayo among video mga kapuso tungod natistingan gyud ang pasensya sa maong maestra tungod sa kadaghang pangutana sa iyahang mga estudyante. Let's watch this. Unsa ni letter? A. Kamo dire? A. Unsay tingog ni letter F? Again, unsay tingog ni letter F? Balik! Again! Very good. Okay? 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 Unsa kaayo inyong nahibaw-an nga mga pulong or butang nga gasugod sa tingog nga okay, panitan kani manika na na ang manika kay gasugod mo na ito sa tingog nga manika unsa pa kayo manok very good manok unsa pa lubi ang lubi kay mana lubi kanang gasugod sa tingog nga okay na si mama ko no gasugod sa tingog nga sa pa Ma'am Giselle no ma'am dada gasugod sa tingog nga maganda maganda ano nang maganda guwapa murag si murag si ma'am maganda ang pulong nga maganda gasugod og letter M maganda si ay ako ka kisay maganda kana jud. Alright mga kapuso, atong i-welcome sa atong programa si Teacher Giselle Clerigo Hetchanova. Kumusta ma'am? Hello! Good morning, Miss Jandy! Okay na kahit ko ay okay pa sa alright! Ma'am, balita damo nga 5 years na ka nga gatudlo sa Biayon Elementary School. Kumusta man ang kinabuhi ma'am? Isip usa ka magtutudlo. Isip ko sa kamaestra Miss Jandy, no? Dakong hagit gud siya pero at the same time, no? Happy siya. Para na ako, no, kay happy ang pagtudlo sa samot na sa grade 1 tungod kay ang imong ikaatubang kay mga chikitings nga mga inosente pa kaayo dayon para na ako makawala sila stress bisag umayon sila nga kapoy ang magmaestra pero wala man jud trabaho nga dili kapoy no so laban lang jud para na ako no fulfilling jud ang pagka teacher sa lower grade samot na sa grade 1. Ma'am, unsa ba ang imuhang mga pagpangandam? Una ka magpahigayon sa imuhang mga klase, labi pa nga mga grade 1 students ang imuhang ginatudluan. Miss Jandy, no, kanang mumatabit ako sayo sa kabuntagon, dayon magkuan ako ana mindset na kuana dayon before jud ko mo gawas sa balay no ako na jud ibutang sa akong alimpatakan nga kuan jud kailangan ready jud nga magatubang jud ko og mga gagmayng bata kinahanglan nga andamon jud nako akong taas kay pasensya nga pareha jud kataas sa buhok ni Rapunzel kay mao na may gud na ilaa so pasensya lang jud lunok jud kag sandamakmak na pasensya diha Miss Jandy kay og dili jud ka pasensyoso no pasensyosa na wala jud murag dili jud magsilbi mao nang ako 5 years naman jud ko sa grade 1 no naanad na lang jud ko nga inana jud siya ang realidad sa pagtudlo. Naibawan sab namo ma'am nga pangandoy na gyud nimo sa una pa ang mamahimong teacher. What's the reason behind this ma'am? Sa una mo share ako gamay Miss Jandy ha. Sa una man gud di ko kalimot nga grade 6 May naigipasulat ang mga teacher nga kanang kuan siya sa una uso pa man ang bisag karon ang formal term ana man gud nga bisayon ang nakuha nga ana siya gipangutanan niya nga
10 years or 12 years from now, 12 years, wala pa may tito sa una, no? 12 years from now, kana ang asa nimo nakita imo ang kaugalingon or unsa imong ganahan nga makabot, unsa nga profession imo ang gusto makabot, unsa na ka, ana. So ako ang butang dito akong gisulat is kanang ako di na malimtan ngayon jud ko nga ako kanang gusto jud ko mag-teacher because unang-una akong inspiration is akong mama. Kaya akong mama is also a teacher. So nakita na ko sa iya ang dedication niya sa pagtulong sa mga bata na gayon magsige siya og kanang dala og mga bata sa mutag na mga contest so murag na-inspire kita ko Miss Jan Dino nga inana di ay magmaestra ana dayon magdala siya mga bata i-train niya dili patulog sa balay ana so padugayan no dahil nakita niya na ako sa iya ang dedication sa pagtudlo dayon gawas pud ana nakita na ko ang maestra gyud kay murag di siya basta-basta nga kuan kana ang unsa ni calling. So moto siya nga hantod nga nag-high school ko, nag-college ko, teacher gid ako ang kana ang ganahan. So kaluan sa Ginoo nakuha ra gid nako, nakabot na ako kay sila pa ug unsay kuan sa Ginoo para nimo ihatag gyud na niya nimo sa thankfully na maestra jud ko adamha. Ma'am, naamang gyoy higayon nga maka-absent ang pipila ka mga estudyante. Unsa ba ang mga sagad nga rason base sa imong kasinatian as teacher nga dili sila makatambong sa klase, ma'am? Ang lapang anang example no na parihag hapon no ang bata is kana ang ay kato siya ning sulod man to siya dayon naluoy lang ko niya kaningon siya nga teacher kanang gutom kaayo ko kanang wala ni pamahaw ana so ako kay tagduha man akong balon sa usa ka adlaw kay sa school ra man ko mamahaw lunch so gihatag sa nako sa iya ang akong kuan pang lunch so nag-brunch na ko ana an example pud usahay kana mga batang walay mga bugas or kuan ako ang i-reach out ila ang parents ako ang kuan kalaruhon ngano ana ipatawag na ako kay usa ka tinuod ngano ni siya nga tigig absent kano mag-absent man ni siya ana dilusahay pud lagi Miss Jan Dino ang bata bitaw no walay kaon asti lang pagkaluya kaayo og dato pa lang jud tanong ma-provide din nato pero kay ginagmay ra man taon niya to so unsay kaya nato mo ra gid tawon nato ma-provide pero as much as possible atuwa yung kana ang sanin kanang suplaon unsa ba term ana kana ang atong susihon unsay mga kuan unsay mga root cause ana no so una-una naman sila parents so atong pangutan nila ang parents ngano maning ano wala man siya na present anang adlaw. Ma'am, unsa ba ang imuhang matambag sa imong mga estudyante aron magmalampuson sila sa pag-eskwela? Ang lessons Miss Jan Dino nga ako ang ginatudlo sa akong mga bata is kuan jud kana actually ang grade 1 is 7 magid ka subject no na may English, na may Filipino, ESP, MAPE, Math, Araling Panlipunan and Mother Tongue. So ang pinaka-importante jud kay nako Miss Jan as a grade 1 teacher is kana ra jud mga bata nga kabalo jud mo basa, kabalo mo kabalo mo sulat mo ginay pinaka-importante para nako Miss Jan. So kato mga nag-viral nako nga mga video nagbabasa jud ko ato basa kay foundation man gyud ng grade 1 ana so ang pinaka-importante gyud kaaya ng lower grade man gyud kay binasahay man gyud pinintahay numero og gyud na siya. So kad nga nahimo kang magtutudlo, ma'am, unsa bay gibati nimo or unsa ang mahatag niini nga fulfillment kanimo? Mapasalamaton ko sa Ginoo, dayon happy, dayon inspired ko nga wow na teacher na gyud ko noon sa wakas wala damha unsa ta kapisot sa una unsa ta kakuan na maestra ratag ana dayon happy ko din ana kana ang mapasalamaton sa Ginoo nga gihatag jud niya. All right, mensahe nimo ma'am sa atong kapuso viewers, go ahead. Ang message na ako sa akong mga co-teachers diha no is sa mga lower grade, ma'am, laban lang kita ani ma'am. Sunaw-naon sila itong mga ma'am and sir nga kanatong ginabuhat is para jud sa ato ang mga kabataan no.
So kanang mga yung sila nga stress ko ng teachers, yes, nalaman dyan na, dili kalikayan, pero una-unaan dyan na to, nga mo dyan na to ang gipanumpaang tungkulin. Dayon, wala lang ka nang dili ta magpaka-stress kaayo, i-enjoy ra ginato atong trabaho at the same time mag-enjoy ta nakatabang patas sa ato ang mga kabataan, di ba? Daghang salamat, Ma'am Giselle. Continue to be an inspiration o gamping kanunay. Salamat po kaayo Miss Jandy sa mga kapuso viewers diha. Amping utanan, salamat kaayo sa inyo ang makanunayon nga suporta ning istasyon. Daghang salamat.